Ug manghinaot ta mga par nga wala na gyud o mudawa tapos si Gwen sa iyang kapildihan, and then transition na po siya sa team ni Pambari 4 kay para abot sa June 30 hapsay na o ready to serbisyo na si Pambari 4 mga par. So mayong adlaw ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa akong mga viewers nga wala pa naka-subscribe diha. Palihog kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga ipang-upload nga mga video. So karon mga par, adlaw karon nga Lunes ug last day karon nga session diha sa Kapitolyo sa mga board members. Manghinaot ta mga par nga wala nay lain pa nga hisgutan kay katong 1.2 billion nga gustong ipalabang ni Gwen Garcia, wala naman yun kato hisguti. Ug manghinaot ta mga par nga wala na gyud o mudawa tapos si Gwen sa iyang kapildihan, and then transition na po siya sa team ni Pambari 4 kay para abot sa June 30 hapsay na o ready to serbisyo na si Pambari 4 mga par. Pero dapat sa ta nga pasalamat sa ta ni Gwen Garcia kay sa iyang gidugayon sa pagserbisyo sa katawhan sa probensya. Naaman sad gyud siya ay nakita mga par. Nasa siya makita nga maayo, nasa dili maayo. Unta makadawat na gyud si Gwen sa iyang kapildihan kay asukad-sukad. Karon pa magyud ni napildi si Gwen mga par. Pila ka inila nga apelyido dinhi sa Sugbo nga gipang alukapan ni Gwen. Pero kanira gyud si Pambari 4 ang nakapalukapa ni Gwen. Ug ato sa gyud pasalamatan si Gwen mga par kay siyempre kay nakatabang masad siya sagod sa probinsya sa Sugbo sad. Na masad siya proyekto nga nahuman. Nasa siya mga proyekto sad nga nabakyab. Kunya manghinaot sa ta nga kaning umabot nga administrasyon ni Pambari 4 mag-successful ang iyang plano nga motabang sa katawhan sa probinsya sa Sugbo o sa mga hospitals o kaning healthcare niya. Manghinaot ang mga parang mo success ni o kaning mga kakaubanan niya sa mga board members nga dili ra ba niya kalyado. Manghinaot ang mga par nga masuporta kini sa unsay plano ni Pambari 4 kay para ra man sad ni sa mga katawhan sa probinsya sa Sugbo kung kana naglantaw sila sa katawhan sa probinsya sa Sugbo. So daghan kayong salamat mga par sa inyong suporta sa kuha. So palihog kog subscribe sa akong channel para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.